And all my life you have been faithful. And all my life you have Nati og minahal kong matalom nun katong ganahan mapalit og balot. Ari lang ta sa atbang sa 7-Eleven guys. Atong balot dire may gluta, makapahamis, makapagwapo, makapagwapa. Okay? Palit na mo balot guys, katong ganahan mo palit og balot. Ari lang ta sa atbang sa 7-Eleven kay agsuwa ng tas plaza kay ikuan ta to guys, gi-abolis niya nata sa atbang sa 7-Eleven. Okay, mo niya itong balot o ganahag puluton pulutan di ata sa atbang sa 7-Eleven dire sa lungsod sa Matalom guys. Okay, itong balot guys, ano niya itong atay si Charon. Okay, palit na mo guys o balot dire sa balot ni Iko dire sa lungsod sa Matalom. Mga binati o minahal kong matalumnan, welcome to my channel, welcome to Iko TV News, ang channel sa kalambuan dire sa lungsod sa Matalom. Okay, today is Tuesday, June 4, 2024. Sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo dire sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest og business dire sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Ako mang-aot nga daghang musanong, daghang mo put up og negosyo dire sa lungsod sa Matalom karong 2024. Nga pahibalo sa tanan di ay ang ato ang pantalan ang going ang pagtrabaho ni ini ang atong boardwalk road ungo hapit na mahuman to ana siya ato tong i-update karong next week ug mahuman na ba siya aron mas hapsay ng atong pagbisita sa Matalom boardwalk dire sa lungsod sa Matalom. Okay, balikon ko sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo dire sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest og business dire sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga negosyante, nanginahanglan og mga investor. Ako na ngayon po og naghangyo nga atong itry kung unsa kanindot magnegosyo dire sa lungsod sa Matalom. Ato gayong suportahan kanunay ang administrasyon headed by sa atong buutan og maabtik nga Mayor Eric Ace Pahulio sa tibuok Team Pahulio aron magpadayon ang mga programa nga gihimo para sa katawhan ug kalambuan dire sa lungsod sa Matalom. Iko PP tinoray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan dire sa lungsod sa Matalom. Og minahal kong Matalom nun, welcome to my channel, welcome to Iko TV News, ang channel sa kalambuan dire sa lungsod sa Matalom. Okay, today is Monday niya June 3, 2024. Sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo dire sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest og business dire sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Ako manghinaot nga daghang musanong, daghang mo put up og negosyo diri sa lungsod sa Matalom karong 2024. Balikon ko sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga negosyante, nanginahanglan og mga investor. Ako manghinaot nga inyo kong tabangan sa akong advokasya ang pagpadaghan sa mga negosyante diri sa lungsod sa guys. Example, na may mga buwad, na may mga isda, pwede mo dire, na may mga utanon, lagutmon, welcome mong tanan dire nga mohubagsak og mga produkto diri sa lungsod sa Matalom. Ato gayong suportahan ang administrasyon headed by sa atong maabtik ug buutan nga Mayor Eric Ace Pahulio. Ato silang tabangan aron magpadayon ang mga programa nga gihimo para sa katawhan ug kalambuan diri sa lungsod sa
iko pipi tinuray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom.